Mahal. Asaw ko kita o sulban niya kung problema na ko. Ang bigyan ba? Anibersary ko ang kuya bugma. Wa ko ma atang regalo ba? Asa ka kakitaan niya no? Papa Joe man eh. Naghinuktok man. Sa problema gani. Doon lang doon. Papa Joe! Oh, may gina ka? Sa may problema na yung hinuktok man ka. Sabi ko ang iya bagi og malagi. Mahatag regalo. May trabaho di ay. Malagi pa. Wala ni mapitindog. Sigma supo ron to ba? Ngita nung tuglain no. Ayaw di ma. Saan naman ang bukay kwarta ni. Ay pag mo ino nagtuba yun. Oh. Di, Ikaw lang bahala niya. Utang ako. Oh. Alas. Tarong tanggal yung problema ni Papa Joe. Tanggal gini. So, inom ro mawala sa problema dito. Baso na eh. Uy, baso dito ang baso. Tara. Yan na. Ako. Ano na kasi simple ba? Tuba-tuba ba? Ayaw di ma. Ya. Mas tayo. Mod. Ya. Kita nagtrabaho na para makakuha kung ano mo ba imong sulbal yung problema ba. Lagi ngita ko problema ni. Ayun ang mga binuang ng mga kuwan ha. Oh, Ayun nga. wala ginas ko ang lahi ng mang binuang ka ng manghilabot bitaw. Magkuanta sa isig katao na wala na kuan. Isa ta kay Ah. ha? Good Manila. Sigas mo gamis di kay ni ba? Mao gini makasulbat sa problema. No! God, please, no! No! Bugbog man ka. Nagay problema yung tama Ayaw, di ba? Ha? Ulit ta. Sa balay lang dayda. Yan. Sa balay gabi na kay kamuli. Ibutan ko yung Papa Joe ba. Balay ta. Tuong na igog ka na ko nga barkada mo hajud. Balay ta higdaron. Kay gabi na. Anniversary, hindi na magpapagpapagyo. Sakto yung tatay sa malaki kwarta. Mahalag wala sa regalo. Mahalag saging, basta labi. Sana all. Pagpur kay ni kinatuog na. Boy tenso. Tay dugaya man matog. Ayaw di ma. Ini dako yung kayo ni Halim ba? Kay gold man gini oh. Boy tenso. Kadugay ng tuog ng kana eh. Kanamisa, Jollibee. No! God, please, no! No! Kung magayap ang aming buhay. Surat ni kawato eh. Okay, na.
Kini. Paghatag na ko regalo sa ko ang palangga ni. Linda. Dia kay Prindak nih. Deh. Ako naman. Ikaw pa ka na. Ini bisa deh. Uy, nagkahinom dyan, ikaw. Sana all. Ini bisa deh mana tuh? Dan kau tak kasih bit. At ako ikaw ikot na. Na ikaw may lang, ikaw may. Ayo lagi. Ayo lagi, ako iwan patay lang. Ako bahala lagi. 11 jot, linood. Sige, libid na. Ayo. Para sa binutong ganun. Nice! Ayo. Buwan ya. 오늘은 또 어떻게 지낼까 너를 가만 보고 Nah, 있어도 si Bin Libin. 아무 말도 하지 않아 Oh my God! Wow! Si Bin Libin. Nah, lagi nih. Binula mo yun, Beth. Kumpleto lagi nih. Ada es krim di ron. Awan es krim. Kung gusto kang es krim, tinapay hatakan ni ron. Ini. Lagi ligo sa. Okay, apa sendiri. Pilih lang dia kasi mo ha. Kasi mo ha, chocolate ba? Oh, kini bang? Kini ba? Kini? Mo ha? Ano, kadaot ng ipon. Oh, kini. Ay, nagresari mo na to. Ha? Pilih po ko dia. Kasi mo dia. Sabi na kung kuan, baka itong sibing ilibing nga na yung mga waffle. Mo na si Bin Libin lagi ni. Birthday na yun tayo. Kini. Nescafe, marang dili katugon atong gugma. Ayaw, di ma. Marang atong gugma dili tulog. Sira ulo. Grocery sa Bin Libin. Maunsi. Magic sarap. Sarap kay imong gugma. Ug akong gugma semua. Pating pagkasarapa. Ayun, taan eh. Unya plus kini. Kay mo Colgate man ta. Kay anniversary man na to. Kupiti-piti tadi dia. Wala pineapple o snowbird ha. Apple, snowbird. Uy, pa kami dito korta tangan ako ng trabaho. Hindi lang yung diyan. Wala. May trabi tra o plan XO. Ayaw, di ma. Kanin lah, kanala. Ha, pingin na ha. Okay. Ang bayad ani gusto ko dito. Nah, lagi. Pagaw sa saging, pagaw. Kunci siya sa kung dibuhat eh. Ate. Kunci ako sa kung kuha sa kung amigo ba. Kailan? Pero tulisan. Importante nga makahatag ko sa anniversary sa ang uyab. Hala man. A few moments later. Wala, sila kong pistos na gawas. Bantay lang ito. Oh, sa may problema mo itanso. Papa Jo, Ang gilago ka? wala lagi akong... Ha? Gihatag sa akong mga ninuno ba? Sa akong lolo ba? Sa akong lolo? Sa akong lolo? Sa akong lolo? Unsa man to pinaka? Sa akong lolo ba yun? Unsa may to ka importante di eh? Tante niyo Papa Jo, kay hindi ka man to sa ninuno ko. Gihatag sa kuha ba? Patay. Dako na ito gamit kay siya di ay. Kapal ng mukha mo. Gikan pa man ito siyang lulo. Pila ka lulo pa man eh. Ayaw, di ma. Yeah. Okay. Wait so, tabangan talaga ato. Nga mabalik to sa imo ha. Tabangan talaga pangita ato. Ana yun yung Papa Jo. Kabang juga ba? Amigo ko da. Pinamiguhan mo na to. Birthday na yun tayo. Ha, tabangan ta ka ha. Pero Papa Jo, oh, ay kapala ka. Sira ulo. Sulba lagi po na ako. Salamat kayo sa imong concern sa ako. Amigo kayo ta. Hindi na pwede nga, hindi ka na ko tabangan. Pero pa ako. Sakpan to na akong kawatan. Dari kayo ka eh. Gahab lang. Wala kong sumuko ni.
power. Kita ka man kita. Ha? Nya mo. Kaya lang dito, Papa Joe. Muulit ko. Di ko milag amigo. Lagi, bakit ano lagi itong malagi? Tabangan tayo pangita. Ha? Talang dito, wala na. Nya mo na ko semua, ha? Una ko semua. Karoon kang kawatana ka. Pasakitan kita. Takpon di kita ka. Nanti ko pinsan na awat ka. Nanti ka. Ako betul-betul beruntung. Ayaw, di ba? Susubo. Si Raulo. Parangon di ka. Ikaw nga ang imo manggikawat ang akong gibilin sa gihatag sa kong ninuno. Ayaw, di ba? Karoon ka. Naglagot ko ni mo. Si Raulo. Taman mo ang sakit. Saan ko ni? Buah. Saan naman ni? Uy. Uy. Saan ko ni? Saan ko? Ayaw, di ba? Long. Itaya. Kuto. Uy. Saan naman ni? Saan naman ni? Saan naman ni? Uy! Hindi mo! Daon saan mo! Ako saan mo tadi! Salamat kasi mong concern sa ako. Amigo kayo ta! Di na pwede nga, di ka na ko tabangan. Zero pa ako din. Sakpan to na akong kawatan. Ibarang mo dahil puro kong butanso. Gay! Lah! Gay! Lah! Pumunta ka dito, halika. Hindi kita mawawatawad. Masilo ako! Masilo ako! Punta ka dito. Masilo ako, butanso! Kaya mangutin. Kawatan kita. Halika dito. Masilo ako! Masilo ako, butanso! Masilo ako! Hindi na mausap!
Gago. Oh, pasaylo ako. Halika! Pasaylo ako, Boy Tanso. Uy, ikaw pala, Papa Joe. Ibaging naman ika nga. Ayaw pangilabot. Ha? Abi, wag mo to nga. Ninuno na ito ni Muri ay. Ha! Ha! Tama na. Hindi ka na din ako paselo amigo. Tama na ba? Kapoy kayo. Ha! Ha! Tama na. Tama na. Tama na. Pasaylo ako. Ay, tama na. Tama na. Tama na. Bahay na ka? Bahay na. Iuli na ang ginako. Iuli na ako. Ha! Ha! Pasaylo lagi ko. Pasaylo ako. Saan man to? Asa man to? Ang gurang ko, lugma. Ha? Nalagi ito, malagi. Uli lagi na ko to. Akong giprinda. Pinta di ba? Oh, kay anniversary sa akong uyab ba. Ako lemay mo, abi man ako kando. Ay si Ate Gingging? Oh. Pasaylo ko. Ayaw na ko sa! Tama na lagi. Birthday na yun tayo. Tama na. Pasaylo lagi ko. Pasaylo ako. Balik na ako tumba. Sige, paselo na tika. Tama na. Kakapoy kayo. Paselo na tika tika. Wala kayo, pasaylo ako ba? Tama na. Aw. Tama na. Tama na? Oh, kurti uli ugma. Ha! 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 Tama na. Birthday na yun tayo. Tama na. Puluwi ka. Sige, sige. Ay nagutro ha? Dili na. Di na kumutro. Ah, Bisan pagsalain, dili na. muna akong power pa ba, Jo? Sige na, ilabay na ba? Sige. Labay na. Kay Uli na to. Buhiin na lagi. Uli na. Ha? Uli na. Oh, pasaylo ko ha. Sige na, sige. Salamat. Pasaylo na yung Boy Tanso. Karon, hindi nga mga ilabay. Sige. Paselo na tika. 내